So, isa yung tubangan okay. So, nung pasahon, ang niabot nga pangutana. Matupad sa Iglesia ni Cristo na si Cristo tao. Ang pangutana, unsa mazod ang tinuod nga sitas nga nagpamatuod na si Cristo Dios o dili tao. Matupad sa atong pagturo nga Katoliko. Okay, salamat sa pangutana. Kung usabon og basa, sir. Okay, para sigurado kay basig maingon sila ba buhat-buhat mga question, sir. Matod pa sa Iglesia ni Cristo ni Manalo niya na si Cristo tao. Ang pangutana unsa man jud ang tinuod nga setas nga nagpamatuod nga si Cristo Dios ug dili tao. Matod pa sa atong pagtuong Katoliko. Ang ato ang pagtuong Katoliko tataw og tinaw nga si Kristo matuod nga Dios ug matuod nga tao. Nga naman, kay sumala pa sa balaang kasulatan, San Juan Kapitulo 1, versikulo 1 ug 14. Ato ang basahon ang balaang kasulatan. Unsay giingon dinhi sa nakasulat sa Biblia? San Juan Kapitulo 1, versikulo 1 ug 14. Sa wala pa'y nabuhat bisan unsa ang pulong diha na, ang pulong uban sa Dios o ang pulong Dios. Kinsa daw po ninyong pulong? Dios. O sa may nahitabo aning pulong nga Dios, pag-abot sa 14, ang pulong na himong tao o mipuyo uban kanato. So mo pasabot, kining question nagisulti sa Iglesia ni Cristo ni Manalo o sa kinikailag o deception nga pangutana. Nga naman kay wa man kay pagtuo na si Kristo dili tao. Tinuod si Kristo dili tao. Nga naman kay si Kristo mao man ang Dios nga nahimong tao. San Juan Kapitulo 1 versikulo 18. Sumala pa sa balaang kasulatan, wala pagilaing tao na kita sa Dios apan gipaila sa kanato sa bugtong anak nga Dios nga maoy pinangga kaayo sa iyang amahan. So ang pagtuong Katolika tataong tinaw subay sa nakasulat sa balaang kasulatan, kining Dios nga way unod ug way bukod kaniadto nahimo ning tao mipuyo uban kanato ug pinaagi niini kining maong gitawag og Kristo. Giilana to na tinuod nga Dios ug tinuod nga tao. Walay question nga si Kristo tao. Pero ang question din na unsa pud kang sitas nila sa Biblia nga nagsulti ang balaang kasulatan nga si Kristo dili Dios. Nana ko mga nahinagbo nga mga amigo nato nga mga miyembro sa Iglesia ni Cristo ni Manalo hangtod karon 25 katuig na sa katubang anak nila until now wala pa sila nabasa sa Biblia letra por letra nga naay mga apostol nagtudlo nga si Kristo dili Dios. Again, ang pagtuo sa Iglesia Katolika Apostolika Romana tataw og tinaw si Kristo matuod nga Dios nga nahimong matuod nga tao. Mula itong gibasa ganina, San Juan, again, Kapitulo 1, versikulo 1, o 14, o 18. Again, balik ko na kong basa. Sa wala pa'y nabuhat, bisan unsa ang pulong diha na. Ang pulong uban sa Dios, o ang pulong Dios. 14, ang pulong na himong tao, o mipuyo uban kanato. Sa dihang nahimo siyang tao, wa nahitabo nga nawala ang iyang pagka-Diyos. Hinunua sa dihang nahimo siyang tao, nagpabiling gihapon kaniya ang iyang pagka-Diyos. So mo to ang ako ang tawag ini nga tubag.